Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag sa tanan. Karon kita sa Miyerkules sa ikatulong semana sa Kwaresma. Nagsaulog kita ng Santos na Misa dinhi sa Balay Alapuanan, diin ang patron mao ang Diyos no kaluoy. Natay nabasa o nalulong na natingon, every kissing is a blessing. Kita karon ang dawa nga nakamata, grasya kini sa Dios nga gihatag kanato. Mas dili kita ayatin. Mao na tungod niini ato i-celebrate pinaagi Santos na Misa kini grasya panalangin nga gikan sa Dios. Wala ang kailangan mahatag sa Dios, kundi mao kini pagsaulog o pag-ampo. Kaya ang Diyos mismo kingon, buhatan ninyo kini sa akong handulanan. Nakahimugdon kita, na kini tanan magrasya panalangin, na nakamata ka ka, nakaginhawa ka ka, nabuhi ka ka, grasya kini kita sa Diyos no kaluoy. Ikaduha na mag-celebrate kita Santos na Misa, nga maski sa atong mga kakulangan, maski sa atong mga salaan na himo, mga panahon na isupol kita, huwag kita isupay sa balaod sa Ginoo, apan ang Diyos padayon manuluyon ka nato. Padayon siya nagapakaon ka nato. Padayon siya nagasabit ka nato. Muna dapat nato i-celebrate sa Diyos ng napamaagi, wala natin ang Santos na Misa. Many crises that we are facing right now, ang atong obispo, mingon, nga ipadayon kayo ang pag-ampo, ipadayon ang pagsaulog sa Santos na Misa. Pero i-discourage lang nga dagan ang mga pwede kita makasaulog ang pag-ampo. Mao na igamit ang means of platform sa social communication, mao ni ang social media, radio, television, aron lang ma-reach out nato o pag-uusap ng mga katawhan sa Diyos, maka-appeal ni pagsaulog sa Santos na Misa. Nakasabot ang Diyos sa atong sitwasyon nato. Apan, buhat nato ang tanan, aron ipadayan nato ang pagsalig sa Ginoo, ang atong pagmahal sa Diyos, mas ini sitwasyon sa krisis na ato giatiman karon, giatubang karon panahon. So mga igsuon, mag-ampo kita na hinaw ka sa madali mahuman ini krisis na ato gikahandlukan. Mag-ampo kita sa Ginoo nga kalunan kita niyang tanan. Ilikay kita ni virus na nagalipog karon ni kalibutan. Wala na kailangan ng masandigan karon panahon na walay vaksin para niini, walay mga tambal para niini, kundi ang Diyos lang ang makalupang niini. Gani amay acronym ba na gitawag nila COVID. Mas di gani sa pulong COVID, yatagan kita ang ideya kung kinsay atong daganan aron mapindi kining virus na naauban ka nato. Ang meaning sa COVID na kanayon, thrice over viral infectious diseases. Maski gani ang COVID na iwan, ang Ginoo ra din. Naapoy lang ang meaning ng iwan. Christ is our very incredible doctor. So mo na magpila yung kadalanan ang Diyos ng taluloy. So mo na ang obispo na ito magsaulog yung Santos na Misa, mag-ampo kanunan, aron mapildi kinilihong sa dautan nga nagkakahitabo ni kalibutan. Mga igsuon ang umani kita sa mga pagbasa na celebrate naman ako ang kabuutan sa Ginoo, ang kaluoy sa Diyos, kung nangayon po pasensya sa ating mga kakulangan, pero padayon niya ako nag-remind ang Diyos ka na to. Sa unang pagbasa, si Moises na timon,
na tumano na to ang sugo sa Ginoo. Itudlo na to na sa mga apo, itudlo na to na sa tanang katawhan. Kaya kung dili manggod kita musubay sa kabubuton sa Dios, magdala kini kadautan ka nato. Mao ni karon ang mahitabo. Adunay mga kahanglo, hulga, nagbalik mo kita tanan, tungod kay naay uban na wa misunod sa kabubuton sa Dios. Kung wanto kita sa Ebanghelyo, mao gyapon si Jesus gituman niya ang kabubuton sa iyang Ama. O siya nag-ingon na tumana ninyo ang kabubuton sa Diyos. So mga igsoon, aron ba kalinawon kita, kung gusto kita magmalimpayon sa atong kinabuhi, kita tanan magkinampuan na madasig sa pagbuhat kanunay sa kabubuton sa Diyos. Iampo na ito mga kaigsunan sa laing naso na hinaot-paunta. Gamito nila ilang talento, ilang ka-bright, ilang intelligence, diya sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni makapupunta nga ang kanang tawag sunod kayo sa plano sa Ginoo. Anay sa kasinador ni pamutana, ng sir, kadagaran ninyo wala nga mo itawag na litany of laws. Pero daghan ang problema ang Pilipinas. Ang tubag sa senador, ito siya, tungkol kaya ang mga tao, huwag mitunan sa balaod ako. Mag-apo kita, mamutunan nito. Ingon po gana siya, huwag magaling ituman sa balaod sa Ginoo ng isulat pas bato, sa awa pakaha ang isulat pas papil. So mag-apo ay kita, sulunit sa Diyos na misa, sumabot mong andal, nakitang ka na nanikamo sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kalau magmalinawag kita, o magmalipayan kita di kalibutan. Inaw